Yun. Dahil na may buhat na. Nato yung unod. Bahaya na gud. Gi-order na yung nana ma. Kanang, Agi palit ras ako. Ito na mga, himo mga. Oh, na may himo sa, Himo kuhan, ako kayong kuhan. kasi naghimo. Yung laki ni Grace. Grace. Siya naghimo na eh. Oh, takubo ba Kulang daw pa man. kayo? Ako yung takubo. Para sa butang ma. Oh, ito ba? Oh, ito ba? Wow, nice cook. Takubo daw. Mura ka ng shield, yun siya man oh. Takubo ganyan yung katong kuhan. Okay lang Sa liot ba tagubo. sa liot? Nice. Para na di ako ang butangan marig. Diara dyan na siya, butang ma. May sugas to nga. Gusto nga ding Siya, may ngunani ba? Masa pa ilain sulod ma? Ano bagbag? nakulay din ako. Okay din. Please, lusot ta diri mga kagahe. Ngani iro. Uha? Hindi to dong. Uy, halo ya. Nagalo kago na. Oh, anak gyud ako ni uno do. Butang. Bago pa kayo nang ipo ma. Oh, wala yung butang ba? Wala sa kaya ito eh. Wala kay samlet gawad ni ako. Makuralan ni tapos ya. Ngano gibutangan og kuan ng inana? Pural. Dia ilansang. Ato sa tilawan be. Sigahay na. May kaisi rin ko basta siya. Ilawi ka. Ha? Ha? Oh, dia pukot ako. Boso. No, San Pedro. Uwe. Mas nindot na yung dagat yung naron. Tinaw ba yaw? Manunghit, magdughit siya og butong. Tawon niya og nabutong na ba? Oh! Botong. Uy, kuha ang mama ya. Dito mo kumato. Ang! Ah, kini up. Wala na yung butong na eh. Dulu ko muli katong tilawan. Okay, try ko no.